Kapitulo 2. Gidalan ni Lihay ang iyang banay ngadto sa kamingawan dapit sa pulang dagat. Sila mibiya sa ilang kabtagan. Si Lihay naghalad sa og sakripisyo nato sa Ginoo ug nagtudlo sa iyang mga anak nga lalaki sa paghubot sa mga suko. Si Leman ug si Lemuel nagpagubol batok sa ilang amahan. Si Nephi masulundon og nagampo sa pangkapatuo ang Ginoo. Nakisulti kaniya og siya napili nga momandop sa iyang mga igsoon mga 600 BC. Kay tan-awa nahinabo nga ang Ginoo nakigsulat sa akong amahan, oo gani sa usa ka damgo, og mangingon nato kaniya, bulahan ikaw Lihay tungod sa mga butang nga ikaw mibuhat, ug tungod kay ikaw matinod anon og mipadayag sa mga katawhan sa mga butang diin ako misugo kanimo. Tan-awa sila mitunga sa paghunos sa imong kinabuhi, ug nahinabo nga ang Ginoo misugo sa akong amahan kani sa usa ka damgo nga kinahanglan dadon ang iyang banay ug mabiya nato sa kamingawan. Ug ani hinabo nga siya masulundon kadto sa pulong sa Ginoo, busa siya misunod ingon sa gisugo sa Ginoo kaniya. Ug nahinabo nga siya mibiya nato sa kamingawan, ug siya mibiya sa iyang balay, ug sa yuta nga iyang kabilin, ug sa iyang bulawan, ug sa iyang plata, ug sa uban nga mga mahalon nga mga butang, ug siya walay lain nga gidala gawas sa iyang banay, mga dagana ug mga tolda, ug mabiyan nato sa kamingawan. Ug siya miluksong dapit sa mga utlanan nga duol sa babayon sa pulong dagat, ug siya mipanahom sa kamingawan diha sa mga utlanan nga duol sa pulong dagat, ug siya mipanaw gayud sa kamingawan uban sa iyang banay nga naglakip sa akong imahan si Saraya ug sa akong mga magulang nga lalaki kinsa mao si Leman, Lemuel ug Sam. Ug nahinabo nga human sa 3 ka adlaw sa iyang pagpanaw sa kamingawan, siya mitugod sa iyang tolda diha sa 8 daplin sa suba. Og nahinabo nga siya mitukod og usa ka altar nga mga bato, og mihalad nato sa Ginoo og mipasalamat nato sa Ginoo nga atong Dios. Og nahinabo nga siya mitawag sa suba og Naaman, og kini nga suba migawas nato sa pulong sa dagat, og ang 8 anaang sa mga utlanan duo sa bukanan niini. Ug diha nga nakita sa akong amahan ang ang tubig sa suba magawas nato sa pulong dagat. Si misulti kang Naaman naingon, o nga unta ikaw mahisama sa suba nga sa kanunay nagdagayday pangingon sa tubod sa tanan nga pagkamaturang. Og siya usab namulong ngadto kang Lemuel, o nga unta ikaw mahisama sa 8 hugot nga makanunayon og dili maturog sa paghupot sa mga suko sa Ginoo. Karon kini siya mamulong tungod sa pagkatikid og liog ni Leman og ni Lemuel, kay tanawa sila nagbagulbol sa daghan nga mga butang batok sa ilang amahan.
Tungkol kay siya usa ka tawo nga may panahon og minala kanila gikan sa yuta sa Jerusalem. Sa pagbiya sa yuta nga ilang kabiling og sa ilang ulawon og sa ilang tata og sa ilang mga mahalon nga mga butang aron mamatay sa kamingawan. Og sila miingon nga siya nakahimo niini tungod sa mga pinuang nga mga hunahuna sa iyang kasing-kasing. Og busa si Naaman og si Namyo ingon na mga magugulang. Kanunay nagbagulbol batok sa ilang amahan. Og sila nagbagulbol tungkol kay sila wala makahibalo sa mga maagi sa Dios kinsa naglalang kanila. Niusab sila motuo nga ang Jerusalem kanang dako nga lakbayan malaglag sumala sa mga pulong sa mga propeta ug sama na sila sa mga huwedo nga tua sa Jerusalem nga nagtinguha sa pagpatay sa akong amahan ug nahinabo nga ang akong amahan nakigsulti nato kanila diha sa walog sa Lamyo uban sa gahom nga puno sa espiritu hangtod mikurog sa ang ilang mga kabukogan diha sa iyang atubangan. Og siya mipaubos kanila nga sila wala makigsulti batok kaniya busa sila misunod sumala sa iyang gisugo sa kanila. Og ang akong amahan mipuyo sa usa ka tulda. Og nahinabo nga ako sinifay tungod sa akong kabaton tanon. Apan dako og taas ang pamarog og usab adunay dako nga tinguha nga mahibalo sa mga misteryo sa Dios. Usa ako na unay muyo nato sa Ginoo og tan-awa siya miduaw kanako og lumoy ang akong kasing-kasing nga ako mituo sa tanan nga mga pulong nga ilitok sa akong amahan busa wala ako misukol batok kaniya sama sa akong igsuon nga mga lalaki. Ug ako misulti nato kang Sam nagpahibalo ngato kaniya sa mga butang nga gipakita sa Ginoo kanako pinaagi sa balaang espiritu ug nahibalo nga siya mituo sa akong amahan akong mga pulong. Apan tan-awa si Naaman ug si Namyo dili kayon mo patalinghog sa akong mga pulong ug nagsubo tungod sa katiga sa ilang mga kasing-kasing. Ako na ngamuyo sa Ginoo alang kanila og mayabot ang higayon nga ang Ginoo misulti nari kanako nag-ingon bulahan ikaw Nifay tungod sa imong hupo nga pagtuo tungod kay ikaw kanunay naining kumot sa pagila kanako uban sa tuman nga pagpaubos sa kasing-kasing og sanglit kamo mahupot sa akong mga sugo kamo mo uswag og pagandanon ngadto sa yuta sa saad og ingon sa yuta diin ako miandam alang kaniyo usa ka yuta nga pinili nga labaw pa sa uban nga mga yuta ug sa langit ang imong igsuon nga mga lalaki masukol kanimo sila ipahimula gikan sa atubangan sa Ginoo ug sanglit ikaw mohupot sa akong mga suko ikaw paghahimoon nga magmamando ug magtudlo sa imong igsuon nga mga lalaki kay tan-awa sa adlaw nga sila mosukol batok kanako ako
tunglo kaniya sa usa ka mapintas nga tunglo og sila walay gahom ibabaw sa imong binhi gawas kon sila mosukol usab batok kanako. O kung maingon man nga sila mosukol batok kanako, mahimo sila nga hampak nato sa imong binhi aron sa pagpalihok kanila sa mga pamaagi sa paghinumdom.